Amawa kay ng crossbow bay. Ano naman bay? Gagay kay bay. Murag kadaghan na kay ko nakadaog anong tungod anong crossbow ba, makadaog na mi permi. Uy, kaabot po, mi permi ako ibaba. May mubuto na siya bay. Basta na ay grenade launcher tapos kuan. Na ay grenade, syempre na ako grenade launcher, na grenade. Oo bay, mubuto bay. Itata crossbow bay ah. Ito ni agi lagi nga kana lagi isa ka truck kan lagi. Ay sa ka truck yun. Wala na ako ma-record to. Kadto ko ang rifle be. Hey. Di kayo kundat. Ayan. Rifle ra gyapon ba. Dalan. Nako skin dai sa akong kuan dayo impure 1. Basi gusto ka mo istorya bay. Ha? Yeah, da nang mo ang skin. Di ba na mahatag oh? Unsa nga skin? Gihan. Di ba na mahatag oh? Nai kuan re oh, nai level 3 nga helmet. Ari mo diri. May kontra oh. Ang adtog squirrel ng amaw. Si squirrel naman ay dapit di ay. Asa ko kadali ba? Tao crossbow ba? May tag crossbow. Pangitay kong G-launcher ya bay. Wala darabay crossbow na gini bay. Naikuan na to, level 3 nga helmet. Ako ba eh, silencer ako ba eh, nga sniper. So sniper? Siya silencer nga sniper, sa ina na. Sudah nih kawan ba eh. Kabulan lang man. Bulag na po. Diba na granada oh? Hintag na na yung launcher? Ayaw. Ayaw na. Granada ba? May ito niyan ako. Nan ako yung crossbow. Launcher ako lang. Tulo ka ba crossbow dre oh? Big crossbow dre. Level 3 helmet na po oh. Hindi, nada. Granada eh. Gusto ko balag SMG. No, naya ko. Bebe, phone be. Nice. Rifle X mag daw. Anong kilo may pundata. Ahakan na yun. Pobre pa. Yan ang lamok bay. Lagi ba no? Wala na kayang lamok ko. Hindi lang ulan magod. Ay na basta mag-ulan-ulan magawas na sila. May MP7 rin ba yun? May MP7 rin yun. Alright po. Asa MP7 ba? Nadari ako ni butang times 2 daan dere ha. Kung nakaulak sa site. Kita lang yung launcher na ron. Kita lang yung launcher na yung malipay no. Ay ito ron. Kuyog ra tabay kay dili ko pwede og wala ko'y kauban bay. Mahadlo ko. Ay ito dire oh. Mangita sa launcher dire. Magdala ko bike. Pwede. Dala ko bike. Ay pagbike. Di mo na makuhaan, di mo na mag-trap. Looted dire ba yun? Ay, looted dire ba?
Putid yan dire. Mangita ra og launcher. Uy, na may bangkay dire. SMG compensator bay, dalhan ti ka bay. Sige ba ako lang paon ba Ay SMG X mag po dire. Sabihin mo kay Daddy kasi si Papa susunduin pa. Ikaw maliligo ka pa. Si Papa susunduin ni Daddy. May tag na launcher. Kanang patay dire. asa X mag sa SMG ba Nasa ko ah. Arabe ako man ba Katawa ko ni Kevin ganaya ba? Sabi Kanay bitaw Ano man, kuan ano man? bitaw. Kanay bitaw collapsible bitaw sa MP5 bitaw. Ana o siya nga. Bay pangitay ra gud kog katong kuan. Tumoy-tumoy sa MP5. Tumoy-tumoy daw. Ako sa man tumoy-tumoy bay. Ang akong yun na kuan kanibang tawag ganyan eh. Kanibang compensator. Ato tagyang tumoy-tumoy kay time set ya. na Di ka mo sakay eh. Abtek ka mo sakay si Lebron ron. Inchowan siya Ito ni Agi oh. Kung abtek ka mo sakay ba siya ka nagoy kalaban. Adlock di ay. Naichok di oh. Ay medkit dire ba yo? Mo na ba yo? yes na medyo pinigkit Napadre sa ubos oh. Imuha na niyo. Napidjus ka uban. Dara oh. Kumain ka na ng kanin o Uy, ni kontra bay. magpahinga ka. Tagos na bay, tagos na ta. Yatot ni kontrahan. Kumay na kay kontra bay oh. Terrorist win. Nanagid bay. Wow. na Compensator og X-Mag dire ba yo bay? Kuha bay. Tas imong granada i-drop na lang dayon. Compensator sa SMG. rifle ako ba Nawala ko. Ikuha na nimo, hanyuon lang nimo nga itaod ning SMG compensator sa rifle. nakatay taron Kasi hindi madalagan niyo. may dok na to Pagdalag martilyo ba? wala Dire na X-Mag dire sa SMG. Kita na kag SMG X-Mag. I-drop imong granada. wala ko SMG Aw yat. Ikuha mo ba? I-drop imong granada sa kay lisod na kayo dito. ha Ay ko, i-drop sa imong granada. Chay Lisod na kayo dito. Pak. isod ni mo Ano sa na isa? Aso na isa? di man makuha Sige lang po. Ay, Saan di dara, makuha? Ano? isod ni mo sa Salamat po. asa ni mo Sa isod ba ano? Crossbow. Tara na. Bili na ako isod ng eh. sunina. Asa man ito padulong? Oh, di. na Saan sa? abi na di na isod Isod na ba? doon na ka na times 8 yun 4 times 4 yun
Ay na times 8 pero gamitan eh. Wala, dili ko ganag times 8. Aw di ka ganahan, biyo ganahan. Kaya atot. Para padulong ako. Nakitaan baka ko to. Wala kita bay. Bunga awa, wala siya kit. Pupunta lang kami sa barangay. Pen ko bay. Patay mo isa bay? Wala bay. Paghila din oy. Oo. Patay na kung isa bay. Dali dia uy, huy mamatay na ka uy. Isa ron siguro to. Wala na rin ba kayo medkit? Duha. Ano eh? Ay ako ang midkit bay. Asam to siya namatay? Wala kang midkit bay. Atrasan sana ako kadala iyang medkit bay. Diara ka bay ah. Labay na, apoy naka-crossbow bay, pareha na ko bay. Bay, duha-duha na lang gini bay. Yoward. Ako yung mag-drive bay. Di na tamo sakay bay, di na tamo sakay. Duha-duha na lang ni. Oh. Apiki kay ako ang ay sige ikaw sakay. Magpuyo ako. Sige ako. Suruyo na. Sige. Pita ako kaso dapat ng kuwan. Oo. Torabay oh. Torabay. Tanggo. Nasa balay. Ila ka buok. Isa ron siguro na ato pa dito. Asa dapat ng balay ba eh? Dili sa balay. Wala po kagatanggo god. Lisod kaya tanggo bay. Dabay na diri bay. Yawerkz. Patay ka ron. Idol. Ay kong patya. Di na ako kapabuto sa mukha, uy. Ano bay? Kator bay, ang isa bay. Paghil na bay, paghil bay. Tora dito bay. Kana. Tora bay oh. Cross gilid. Patiya bay. No. Ayaw papatay bay.
Bay, ayun papatay. Nice. 1 on 1. 1 on 1 ni Bay. Dah, liaw. Na diya sa mga tubangan Bay, narto diya. Nakaputi po to Bay. Nga uy, wa. Ay, wag gid siya maigo sa crossbow galag mo ko eh. Ator ba yo? Hindi de. Asa? Atro, ano siguro to? Bato de, bato. Mantali bay, sa wala nimo bay. Tawhanan ka diha sa wala nimo, sa wala nimo, sa wala. Nana. Dito mo scope pag yun. Oh, dara bay oh. Pati bay. Pati. Daog to bay. Nice ka bay. Orekin. Behind closed doors, I'm a fool for your love.